Wadto dapat ka, Joy, kigigog mata ka! Boy Suman! Joy? Joy? Baby girl? Abi kong damguran tanan. Tinuod ban jud dayong wala nakasawag kiliran. Pero Joy, padayon gyapon kong magpasalamaton sa imo ha. Kay bisag nadungog ra nako imong tingog sa akong hunahuna. Mautoy niluwas ako ah. Kita ni Joy oy. Siguro sa karon maginahinay na kong move on. Hatagan akong pagtagad mapalig-on akong kaugalingon. Ug mabalik ang kagahi ug kalami sa akong suman nga nalugtoy tungod sa imong Joy. Sugod karon. Ako na si Boy Suman na bad boy na pakboy version. Bantay lang mo sa kuha. Move on! Ay na lang, manurisa ta. Move on, move on, move on, move on, move on, move on. Move on. Move on. Nakaka eh. So walay pagduha-duha, Jong. It's a yes. Woo! Ay, kamay ka uyak dito ko. Kulang pa, kulang pa. Throw 1,000 punches. Wah, ay padala sa gibati, Jong. Kay astig na kakaroon. Bad boy na pakboy. Boy Suman lang sa kalam. Move on ako, oy. Bullshit na. Mauna yun yung sumana. Mauna ning timpla sa kong sumana parting lamian. Nabalik na nako ang kalami ug ang katampis sa akong suman. Sure nang kagahi ani. Bad boy Marjong naman ni ron. Bantay mo sa kuha sa tanan ako mabaligyan, bantay mo sa kuha. Sumasyo, sumanda suman, suman lakit lang hoy mo te. Suman udah suman, suman seo, suman lakit lang hoy mo te. Sumasyo.
Suman malakit lang mga mukti. Suman sa'yo. Suman. Gusto man di kayo mamanginom og tuba di ay maayo din kay nga nani mo naamo ron. Pwede light ako tuba. Yan. Ang ka babae pud kay mainom. Ganina ramtan nyo yung nag-inom sis bay pero murag wa tay pulutan ba sakit ang nakuntihan bay. Sis no? Gani. Unsa maron sis? Koreano? Suman malakit lang mga mukti. Suman sa'yo. Koreano naman yung suman? Oh, gita na to. Sa may mayo. Tay pulutan ba? Suman sa'yo. Suman! Ay, customer. Suman sa'yo. Sabi ko naman namang suman niya. Kanya ako suman, 50 ra isa ne. 50 isa. Mahala ba ng suman nimo? Sus, mahalan mo sa suman. Uga mo ikapalit sa akong suman. Muhawa na lang ko diri ang. Sa sayang ko sa muras diri aba. Tay saya. Ano? Lami na yung suman niya. Lami gani di ka magmaya ni. Palit sa mi anak yat. Tay wala mi pulutan diri ba ganina ra mi nag-inom sa akong mga barkada bay. Bitaw. Lahi mo bitaw mo ipulutan bay pero by the way, pili ba mo maila-ila tanan? Ah, pwede kayo. Ikaw unsa may imong pangalan? Gregorio di ay. Gregorio. Grabe Gregorio ba ikaw? Miguel. Miguel ikaw? Jerek. Ikaw? Lando. Pamilya pero abi siglahi ni nga Lando. Kani Miss Beautiful? Dulpo. Muna yung pinakababae sa mga. Okay. So, unsa man, isa-isa na sa tamong suman. Oh, sige ya, amo na testingan nimo suman. 50, 150. 250 tanan. Hala, Dax! Dako manggulo ni akong suman. Good. O isa-isa na mo. Oh. Asa sige ang suman. Oh my God. 50, 150 to 100. Uy, busog. Gusto mo na yung isa kamiga? Hindi na ganag suman eh. Virgin pang guna. Ay, mausad di. Ay, gusto may gusto niyo? Breakingan ko nito eh. Breakingan ako na. Ay lang sa iya, shot lang sa siguro. Ah, sige, respetuhan ka mag-shot. Isip Mayo. mga customer man ta mo. Sa tuwi. Mayo day, mayo. Ah! Ay. Good shit kaya no. Awa, lami kay ni. Awan ni akong buhaton dron. Ang suman, ituslo sa tuba. Ya. Oy, ganong. Tisagyan niyo sis, lami kayo. Tistingi, mo kaulaw. Tistingi, isa-isa na ninyo. Tisagyan niyo. Diba? Sarap. Sis, nalipo ko sis. Ganyan ako sa inom. Ako na sa din. Kalami. Lami. O diba lami kaya, nalibat ko. Goods ka no? Good shit kayo itong suman plus tuba no? Lami. Wala guys, pulutan pero kanang isa niyo yung kauban ba? Amot anak Wala niya. niya ikaon. Di mo ko na sili og suman good. Patilawar ko na si musuman niya. Sure di Gregorio ba? Ay, okay kay sa kuya, approve kayo. Ilawon di suman ha? Miss dito ata. Dito. Hala ka, tilaw nagsuman si sis. Ay tuod. Good luck sis! Pati lawon jud ka sa suman. Ay lagkabala ka, relax lang kadri. Ah. Salig lang sa kuha, isalig imong kaugalingon sa kuha. Sandig lang. Sure na dyan na yan. First time pa ba na ako ulit? Sure na ni, ako'y bahala ni mo. Okay lang buhaton, mag-relax lang ka diya. Awa, katilaw na ko sumano. Kulbaa sis uy, pero lamig dyan yung suman. Dili ta mo sagot og dita ka score sa yan. Bitaw, ato na lang hugmon si Boy Suman. Itong hubugon atong pasyatong taman ba kay para maka-score ta sa yaha. Sige sis, ato siya hubugon. Ay okay kayo atong hubugon. Relax mo sis kay nana siya tripain mo. Relax mo. Sige Suman. Kumusta?
Okay Ang kayo. side type ninyo na amiga ba nakatilaw ni gyud sa kusuman ba? Gani. Sulira pang mata. Sige na. Yos, yo. Ayun, Lami kay suman. Ay, naunsa. Pero hapit naman mo na nga hubog kasi maglimtan na ita diri bayad sa ninyo naunsa. Pila ganito, boy suman? 250 ra plus labor na ako sa inyong side type na amiga 300 sa tanan. Ha? Kami pa rin magbayad siyang libor? O siyempre kipatilaw na ako sa kusuman. First time na nakakaon sa kusuman. Yan sis, ang saan mo sis? Bayad lang. Uy, uga mo ikabayad basta kipablatter ta mo. Ako na lang bayad. Naraman din. Mayo sa kinaan mong madam. Wala ba 300 lang, 300. 350 tanan. Oh, 350. Ay, tagaan mo siya tips, sis. Ay, sa gulit niya. Mag-inom sa tagtuba. Maglingaw-lingaw sa guta dinigod. Oh, see, since broken hearted man ko, ibiyaan mo ko sa kong baby girl. Sige, sige, mag-shota. Maghubog ka rin adlaw. Sige, dili ka boy suma. Dili ka? Gusto nga. Nakawa na din ako sa Sinawa dyan ni Gregorio. Ay. Gani. Kana jud boy suman, inom jud. Dito yung putingali na. Uy, di ka putingali ako. Sige, kana po sis, chat sa akin. So, nga na naman din si boy suman, maglingaw-lingaw na lang tanyo ani. Ikaw ka. Ay, wala. Tagakuha niyo ng suman mo. Kaltas, nagsikwinta, taga isa ha. Yung tarong dyan mo. Ay, yun ko niyo dilara na. Ituyok na dito. Ito yung suman. Dagan ko ani. Naglami naman jud ta diri boy suman. Saya ba sa siguro min diri no? Sayaw. Wa may problema sa ako. Ah, basta na lang mo na ako kwarta ba? 500 ang sayaw na ako. Okay ra? Okay ra sa mo ah. 500. Okay. Okay na tayo. Sayaw naman di. Ay. O yan, nasayawan naman tamo. Kwarta! Kwarta na yun. Unsa naman tamo. Di man ilibre atong serbisyo dire. Ano mo boy suman? Uy, mahala sa imuhang ng bayad. Dito ay mahal kayang talent fee. Siyempre, nagbago naman ko ron. Astig naman ko. Bad boy naman ko. Sa una, madali-dali ra ko sa uban mga customer. Pero karon dili na. Kanya, sa tata? Shot sa boy suman no. O sige. Uy, uy. Aniya na sila, nagpaabot na. Pagkapit na mo Bullshit kayo ba? Nangabang sa pulbos kayo. Easy money. Tuman gang. Kahit di sa'yo pumili ikaw at kumuban Gamay nguntos o wala ko sinuha Paabot ang gamay sa ako Di ba mao man dyan na ang nanguyab ni Joy or uyab na yun sila? Lupya ka, pugnaw nga na yun, maramang nakabul ka. Maong di po na ako mabasol si Joy. Kay nga nung ikaulaw na niya, kay tigsuroy naman ko na siya suman ba? Mo jud ulaw ka na sa pamilya ni Joy kung magkadayon na sila. Kay dugay rapid kang gustong makita Sigara. Mode. Biglang kasabot na ko. Kay dili po lalim na maging sarang